Maayong adlaw kaninyong tanan. So naatay tawag ining tagaan ug reaksyon gipasa lang pud kini sa tua nga tawag ini nga video sa usa ka gitawag og pastor nga sinaligan gyud sa mga amigo nato nga mga Seventh Day Adventist. Nga naman kay grabe ang iyang grabe iyang tawag ining argumento nga tawag ining gihatag, pero kung nasabto nato is sa kuan pa wala na kahatag o wala na kabarog sa buot ipasabot sa nakasulat sa balang kasulatan sa kasaysayan o ilabi na sa mga gitudlo sa mga apostoles. Sulit na magdugay-dugay ato ni nga tawag ining tubagon. Nabatay mabasa diri nga buhatan og larawan si Birhen Maria? Wala. Nabatay mabasa diri buhatag larawan si San Agustin? Wala. Nabatay mabasa diri nga buhatag larawan si San Lorenzo Ruiz? Wala. Naabatay mabasa nga ang sinagoga nay larawan. Kay mo man equivalent sa simbahan kani adto? Wala. Si Pastor Bacalares isa nangita gid siya ga tawag ining mabasa. Kunos bala ang kasulatan kay siguro ang ilahang tawag ining prinsipyo kapag dili mabasa, syempre dili tuuhan kay bakak man kini. Pero ang problema ana sila nga nag-invoke ni anang maong mga butanga o nag-invoke ni anang maong baruganana kapag dili mabasa, dili tinuod, sila pi unang naigo. Ano man kay wa man tay mabasa nga gisugo si Ellen G. White ug ang iyang mga barkadang tulo ka Amerikano nga magtukod og iglesia niadtong 1863. Wa pud tay mabasa nga ang pangalan sa iglesyang gitukod ni Kristo Seventh Day Adventist. Wala pud tay mabasa nga nawala ang tinuod nga iglesia, nilutaw dito lang sa gitawag og Amerika niadtong 1863. Wala pud tay mabasa nga ang tawag ining Seventh Day Adventist gisugo sa Ginoong Dios ilabi na sa panahon sa gitawag og mga apostol nga tawag ining gisugo sila aron pagwali sa pulong sa Ginoo pagtuman-tuman sa adlong ipapahulay. Wala pud tay gitawag og mabasa nga ang mga apostoles member sa siktang gitukod ni Ellen G. White nga gitawag og Seventh Day Adventist. So kung ang prinsipyo kapag dili mabasa, dili pinuod, so ang may tabo manggud-ana, sila na po'y unang nga gitawag og maigo. So katong gingon niya nga may mabasa ana nga panahon nga ang tawag ining ang mga ang simbahan sa gitawag og ng mga apostol ilabi na sa mahal na birhen is na ay mga larawan sa mga santos. Kung saan pagbutang og mga larawan sa mga santos anang panahon na wala pa man sila nakatukod og tawag ining structure nga ilahang gitawag og tiguman aron na himuon nilang gitawag og simbahan sama sa ato ang gitawag og nakita karon. Remember ang nga panahon nga ang unang iglesia persecuted sila, gipatay pa man gani ang gitawag og founder. So dili sila maki-exercise publicly, kung maki-exercise man sila publicly, ang mahitabo niya na is yun, lutoson sila. So dili sila makatigom o ilabi na kining mga simbolo, mga timaan sa ilahang gitawag og pagtuan ang panahon nga naman kay kinalutos man. At the same time, ang mahal nga Birhen Maria o ang gitawag mga santos, dili man na sila mga self-serving nga gitawag og mga tao. Nga naman tungod kay ang paghimo og mga larawan, paghimo og mga ributo sa mga heroes of our faith, kusa na sa mga taong misunod nila o kusa na sa mga tao ba nga tawag anang midawat sa pagtusama sa pagtuon ni anang mga tawhana nga nabuhi sa 1st century, 2nd century, 3rd century. Mura ba mga bayani nato ba? Isulti ba si Rizal nga kumamatay ko himuo og ribulto? Isulti ba si Andres Bonifacio nga kumamatay ko himuo ko yung ribulto? Kusa na sa gobyerno nga maghimo og ribulto para nila aron handumon ang ilahang gitawag bayani ang mga gibuhat samtang sila buhi pa ni ining gitawag og ni anang panahon na. Same po na sa mga santos. Bisag wala sila moingon nga, oy pagmamatay ko buhat og ribulto, pero gibuhat sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, nga buhatan sila gitawag og mga ribulto aron pagpadayag nga ang ilang makasantosong mga buhat dapat sundon sa gitawag og nagtuo sa atong Ginoong gitawag og Jesucristo. Ikaduha nga tawag ining punto katong sidagog kaniadto. Pattern man as templo. Di ba? Ang pinaka-main nga tawag ining balay simbahan nila kaniadto ang templo. Mo bitaw even nga naa sila sa sinagoga, magampo sila, magsimba sila, magatubang sa templo. Unya ang templo mismo, pastoy, di ba nag-eskwela mo theology? Abot na sa mga theology o ontology na. Di ba? Ang templo mismo na ay mga ribulto tag 15 feet pa ang katason. Nya tibuok templo pa. Dibuhuan og tawag ining mga ribulto og mga larawan. So buti pasabot kanang pag-practice palang daan kaniadto nga gitawag og pagbaton og mga ribulto mga larawan daan na sa una pa, sa Old Testament pa.
Muna ang simbahang Katolika, Santa Iglesia Katolika Apostolika gitan-on ang pattern kumbaga. Nga naman kay dili pwede ibuwag ang Old ug ang New Testament nga naman tungod ni Kristo. Si Kristo man ang founder sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Muna nga ang pattern simbahang Katolika mahitungod sa pagbuhat ug tawag ini mga ributo, mga larawan sa mga santos. Ang pattern is ang Old Testament. So muna, eskwela magamag theology. Ayaw kung ina nga imbis theology yung itudlo, matuntology na noon yung itudlo. Matod nila, kibuhat ang iglesia. Ha? Ang original nga iglesia, ang tinuod nga iglesia, nga si Kristo ang nagtukod. Dito na sa Mateo 16:18, wala sa Old Testament. O niya ilang giangkon nga ang ilang iglesia naa sa Mateo 16:18. So ayaw mo gamit sa Old Testament. Kining atong amigo nga pastoy ba? Nagabuang gid siya kung saan sa ihatag niya nga tawag ining argumento. Ang simbang gitukod ni Kristo na ay katungod nga mogamit sa gitawag og Old Testament nga naman tungod na ni Kristo. Nga naman kay si Kristo siya man ang tawag ining connector sa Old ug New Testament mo, di ba? Siya man ang tawag ining katumanan kung ato ang basahon ang gisulti na San Pablo Colossians chapter 2 verse 16, di ba? Siya man ang connector, siya man ang fulfillment sa gisulat sa daang testamento mo nang dili gid pwede nga bulagon ang daan ug ang bag-ong testamento. Manang mga Katoliko basta mo tudlo gitawag og pagtuo, mabata pagdeklar ang Biblia. Ang Katoliko mismo nag-ingon nga tuuhan ta ning daang testamento, tuuhan pud nato ning gitawag og bag-ong testamento. Ang way katungod-an nga magbuot-buot ug angkon ana kaning mga 70 Adventist ilabi na pinag-ubang mga pastoy nga gawa sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga naman gitukod man sa tao. Gitukod naman mo og tawag ining tao gipariso sa gobyerno, ilalo mo sa gitawag gobyerno nga naman kay kanang inyong pundok dili na iya sa Dios. Ikaduha nga tawag ining nga punto kanang gisulti ni unsa na ba nga di ayo mo paggamit og gitawag og Old Testament pag-justify lang na para ingnon nga kung mo kay ang Iglesia Katolika ni gamit sa Old Testament tapos sa katungod nga mo gamit og Old Testament wrong, mali. Ang Seventh-day Adventist putol ang iyang koneksyon kang Kristo ug sa mga apostol. Nga naman tungod kay again gitukod ni og upat ka mga Amerikano, isa ka mag-asawa, Ellen G. White ug James White, pagkahuman Joseph Bates o si J.N. Andrews. Sila ang nagtukod ana, wala kalabutan ng Ginoong Jesucristo. So kamo ang may katungod nga mo gamit og Old Testament nganuman kiwa ka may koneksyon kang Kristo. Ang simbahang Katolika, siya man ang iglesia gitukod ni Kristo, si Kristo mismo ang founder niini, mo bitaw nga siya ang nag-declare, siya ang nag-compile di anang maong gitaog Biblia, naa si katungod nga mo gamit sa Old Testament nganuman kay ang fulfillment sa nakasulat sa Bag-ong at Daang Testamento mao man ang Kristo. Again si Kristo ang connector. Si Kristo ang connector sa daan ug bag-ong tugon kay ang katumanan sa gipangsulti sa daang tugon mao si Ginoong Jesucristo. Wala ba? Eskwela magamog theology. Kaya diha man ka mo nagsugod sa Mateo 16:18. Kaya diha man mo nagsugod sa Mateo 16:18, tanaw na tong Mateo, horoton ang pinadayag kung naabay mga larawan ang simbahan diha. Ayaw gamit-gamit sa Exodus, ayaw gamit sa Ezekiel, kay iya man ni sa Hudyo. Tinaw! Diba? Desperado nga argumento ni Pastoy Bacalaris. Sabi ninyo nga tungod ka nang gitawag og pagtukod ni Kristo sa iyang iglesia, balikon nako ha. Si Kristo mao ang konektor sa daan og bag-ong tugon. So mao na nga ang nagsunod kang Ginoong Jesucristo katong tinuod dili katong mga piki. Kay mga piki nanglutaw ra man ni atong 15, 16, 17, 18, 19, 20th century apil lang 70 Adventist. So katong tinuod na siya katungod nga mo sa gitawag og Old Testament. Nga naman tungod na ni Kristo. Ang authority nagikan sa ato ang Ginoong Jesucristo. Wala ni bisan kinsang tao. Wala ni Ellen G. White, wala ni tawag ining ni James White, J.N. Andrews, Nicky Manalo, Nicky Buloy, wala dito. Naa kang Ginoong Jesucristo. Muna ang way katungod nga mukot sa gitawag og Old Testament kadtong way labot kang Kristo. Ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana na may labot ng Kristo. So buti pasabot ang ngayon tangamukot sa gitawag og Old Testament kay dili man ito masabtan ng Kristo kung dili tamukot sa gitawag og Old Testament. Ikaduha nga tawag ining punto. Kung nato ang tan-awan ang balaang kasulatan sa panahon ni Ginoong Jesucristo, wala pa sila nakahimo
og worship or tawag ini nga balay simbahanan or kanang gitawag og house of worship. Wala pa sila katungkod ana nga panahon. Ngano man kay again usap pa sila kagamay nga community sa 1st century AD. Gipanglutos pa sila out of millions unbelievers, out of millions pipila pa lang sila kabuok. So dili sila maka-acquire og mga butang aron tukuron nila og ilahang gitawag og simbahan. Ngano man tungod kay ato nga panahon persecuted sila. Dili man pareha karon nga kining Seventh-day Adventist ubang pang tawag ini mga pundok, mga dawat limpyo man ni sila. Moadto sila sa lugar nga na-establish na ang pagtuong Kristohanon, na-establish na ang pagtuong Kristiyano, pagkahuman magwali-wali sila, ngano man libre naman sila nga magkapadayan sa ilang pagtuong, ngano man tungod sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Kung ati Katoliko, ay asa man na sila mga adto. O tanawa, ang una dito sa Pilipinas, ang pinakaunang mga misyonерong pari dito sa Pilipinas, namatay tungod sa pagtuong, pila kabuk giihaw nga mga pari diri, pila kabuk giihaw nga mga obispo dito sa Pilipinas. Wa pa si 20 Adventist kaniadto ha, pero sa dihang ni daog ang Kristyanismo sa Pilipinas, ayon nangani sila, niya pagkahaman, ilan ang itudlo, ang Katoliko din na tinuod, so dawat limpyo din na maong mga bunduka. Pagkahaman, free sila nga makahimo sa ilahang gitawag og balay kapilya, aron dito sila magsimba. Pastoy, di ba, tawag ina ng eskwela mo tontology? Ayaw ipariha ang sitwasyon karon og ang sitwasyon kani adto. Lahi ang sitwasyon kani adto kay dominante ang mga Hudyo, at the same time, ang mga Hudyo kani adto theocratic form of government sila. Ang gobyerno mo po na ang ilahang gitawag og pagtuo. So therefore, ang kabtong mga pagtuo gawa sa ilahang gitawag og pagtuo, ginalutos nila kay di na pwede i-establish ang maong pagtuo sulod sa ilahang gitawag og community. Ingon mo, tawag ining eskwela mo og theology, usa mo pagtudloan na sa inyong tawag ang mga professors theology kung ningon na inyong pagtulunan. Kamabaw nga argumento, pastor, kamabaw.